day ka? Nakita mo gud mi sa akong classmate sa high school nga si Venice. Nya, nalangan mi og tabi kay gipa-member pa man ko niya, oh. Unsa man na? Brochure sa mga bra, panty o mga pahumot. Niya sa mga fashion nga mga jewelry. Niya sa mga bags. Unsa man na nimo pagbalik ya? Ay, sayo na kaayo. Kay ipakita naman nimo ang brochure sa imong mga kaila, unya kuhaon nimo ang ilang order. Dayon, itawag ra nako ni Venice. Unya siya ra mo order. O kung moabot na ang stocks, ihatod ko dayon sa mga nag-order. Unya, maningil na lang unya ko nila kung mo sa kabuan na. Yun na, ina, kadiyat lang. Utang? Pautang ning imong baligyan? Oo. Kaya naman di ay. Ay, bida na ng utang-utang, Miles. Lagmit na kaaway ana og mga kaila o silingan anang kalakiha. Lisod kay nang utang, oy. Kay, mayo na sa pagpautang pa lang nimo, pero tingbayad na gani, lisod kay panilngon. Kano maguna-una man tadaan na ng negative, uy. Maguna-una lang ko tag-positive nga mabayran ko. Kaya makatabang bayan na ko ang mamahay kong ginansya aning atong pagpuyo. Oy, basta kay ayaw kog hasula og apil yan na ha, Miles. Jan! Ay, kaning braha ang ako, day Miles. Oh, para sa mga dagkoon manig boobs, no? O, nang tumasa. Plus size man nila. Okay. Kini ako, kini. Unsa kay sukod na ako, day, no? Pwede sukdan di ka nang. Pero, banaon lang nako, ha? Ikaw, murag 40C ka, kay dako man kag boobs nang. Buyag, di buyag. Kay, maupaya ni ang ganahan sa akong panan ako. Maugyod ni iyang kumut-kumuton, day. Gigrasyan, sab ka, ana, nang. Murag kantang gikumut. Nang tumasa, uy. Unsa na, ma? Ay, maayo pa ninyos day mais nagunahuna nga maka-extra income. Nag-order na kog brani adinins brochure. Ay, hala, nindot ba ni silang mga panty kay likuin. Patanawan ko sa brochure, Miles B. Magpili sa... Sige. Oo, dalmasya. Sige, tara. Order na. Order na, day. Pa-order na, day. Edit lang, ha? Nay, nindot na, Si Rokisa nga kung iksuon ba? Sure ko mo order sa tuog perfume o lipstick. Kadiyot. Rokisa, day! Day! Dali na ko, day! Day, brochure si Miles, ay! Ha? Gipautang nimo silang tanan? Oo, Jan. Lipay kay ko nga daghan sila gi-order. Unya, ang pagbayad, ana? Makabayad tingali sila, uy. Kay may negosyo bayan na sila. May tinda-tinda na silang ilang isuri-suroy. May kabayad yun na sila nako. Bantay mo bitaw, ha? Pasig malisod ka sa pagpaningil, ana. Baya gid. Ayaw gud paghuna-hunaan ang negative dyan. Ay, di ka na, uy. Kay, i-order ko na ni. Aron ako ma-deliver sila ng tumasa. Og, may mapaabot unya kung ginansya tapos buwan. Nang! Hi, nang tumasa. Uy, day! Hoy, ni alagi ka. Pado na ba unta ko lakaw, day? Nang, katapusan man ron buwan. Maningil na unta ko sa imong bra. Uy, hala ka, day. Wa pa baya ko'y kwarta ron. Unsay nga, Nang? Maninda pa ko ron, day. Isuroy ko usa ning akong tinda, ha? Balik lang unyang hapon, day, Miles. Ha? Maayo kaayo ang ilang pagpangutang nako. Apan sa ting bayad na, daghan na kay sila katarungan nga dili makabayad. Pila na ko magbalik-balik sa ilang paningil. Apan sigihan na kog ingon nga balik lang ini kahapon.
Halos matag-adlaw ko na lang inon nga balik lang ini kahapon. Hay, napulaan ako. Mga akong bana na sadang akong gisugo og pagpaningil. Unya. Ay, di na ko maningil dito ka ilang nang tumasa, uy. Ano man dyan? Mangutaan na magkagano. Pool kayong katarungan. Siging balik ka ng pabalik kong taon niyang hapon. Nya kung maningil na ito hapon, moingon lang sa mga ugma na sa hapon. Tapos tampaita. Oh, ala, si Venus na ni, naningila din ako. Uy, ako man siyang gireplyan og text. Uy nga, tuan na ka, naningil na kanila ng tumasa. Nya, usaon na ron nga. O, mata makapaningil. Uy, ang saan ko man ipagtubag si Venus, uy. Nanbitaw ti ka pagsugod pa, ana. Nya, wasab ni mo, piliya ang muutang ni mo. Di, tanawa ron, oh. Naghasol na inaw na ni mo. Diyan. Oy, day. Ngano nagpautang ka man ang mga kaliwata, oy? Nga mga gahi man kayo na mamayan? Unsa? Oh, sus, day. Hasta ang kuan, pagpaservice nila nako sa ilang buhok, wagan ko bayri. Oh, Mga tagam na jug ko. Tagam na ko ang mga kaliwata, oy. Gahi kayo na mamayad, oy. bayot. Kalimti na lang na sa dayon ng kuan na utanga. Unsa? Dili may mo bayot, uy. Dako ka ito. Dili na ko madaog tapal. Gawin na gani kong dyan, ana. Mo ba? Ay, Kuha ka man sa imong cellphone. Imong tawagan? mag-post ko sa Facebook bahin sa utang. Unsa? Uy, unsa man ang post ni mo sa Facebook, uy? Madaot ka na? Ja, wabito ko'y gisgutan nga sa tao. But lang ni mo, uy. Daot din na. Lagot na ko eh. Oh, kalma lang, good. Miles! Oh, Gawas diha, magsulti ta! natumasa na ron? Nang, mubayad na ka na? Hannibal! Usa lang post-post ni mo sa Facebook, ha? Kami ba'y buot ni mong ipasabot nga gahi, mamayan og utang? Nang, waman ko'y gihisgutan nga ngan, uy. Ako, nagsilik ka, mahangan man yun ka. Hannibal ka! Parang usa ka dako ng utanga, nga ipost-post ni mo sa Facebook? Kagamayan ng utanga? Maghusay tas barangay, day! Oh, unsa? Oh, kapini mo. Ay, nasamok man noon akong una-una ng utang nila, uy. Ingnan nabigtaw ka. Hello, guys! Mao ni siya ang hilas kaayo nga among giutangan. Oh. Nga murag unsa ka dako utanga, baga gipos-pos pa mis Facebook. Saan ang gibuhat ni mo, uy, Dalmasya? Nga nung kalit ka malang sudin ni sa mong kusina o nag-video-video ka? Oh, nag-video ko para ebidensya sa imong kahilas. Mao ni ba hilason nga among giutangan, guys? Hilas kaayo sa? Animal ka! Miles, Animal ayaw, ka! ayaw, Miles. Ayaw. Ayaw kong pungi dyan! Ayaw. Kaya trespassing ng iya, ha? Pwede ko na sampat yun! Gipatawagid ko nila sa barangay. Pero, ambot ba sa among kapitan? Ako pa man hinuon ang gipapangayo o pasaylo sa nakautang nako. Tungod ko no sa pagpost-post nako sa Facebook, nga wa man ko'y taong ginganlan adto. Og may dinay na sad ang anak, nga wa ko no siya mag-video-video dito sa amua para himong ebidensya. May ka-video call ra ko no siya adto. Og gihimuan pa ko nila og fake nga Facebook account karon nga nagdaot sa akong pagkatao. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Pwede ba di ko makasuhan sa akong pag-post-post sa Facebook nga wa man ko'y tao nga ginganlan dito kung kinsa ang akong buti pasabot? Ako man hinuoy gipapangayo og pasaylo sa kapitan sa among husay. Ikaduhang pangutana, gisuon ko sa among bahay sa anak og nagvideo-video siya kay himuon niyang ebidensya. Gitudlo-tudlo ko og gisinggit-singgitan. Dili ba trespassing tong iya, ha? Kay kalat lang siya nisud sa among kusina? Tinuod ba nga may balaod nga pwede ko siyang patyon sa iyang pag-trespassing? Ikatulang pangutana,
Matod sa kapitan, dili ko no harassment ang ikaso ko nila, kay wa ko no'y nahitabo nga harassment. Di ba good matawag nga harassment ang ilang gibuhat, nga pagpanung o pag-iskandalo sa amo, kay kami pa may ilang giutangan? Unsa man di angay na kong ikaso nila? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Gibuhat-buhatan pa ko nila og fake nga Facebook account nga nagdaot sa akong dungog. Gigamit nila nga akong pangalan og picture. Kung ako mapamatud-an nga sila ang nagbuhat ani, unsa may say akong ikaso nila? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Miles. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, punto medical, personal, behavioral, psychological ug mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, problema ninyo sa inyong mga kaugalingon, problema sa inyong mga giagian sa inyong karelasyon, kapikas, kabanay, inyong mga kabtangan, ug unsa pa ng mga giagian ninyo dinha nga mga problema. Andam gyud kaayo mis ako ang partner nga mohatag og tambag ug tubag anang inyong mga problema. Amo lang giawhag nga ato ang mga sukintig paminaw nga ipadala ang inyong suwat suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga Agusan del Sur sa Butuan ang ato ang letter sender atong tawgon sa pangalan nga si Miles ug si Miles gipadani niya iyang suwat pinaagi sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Ang problema gyud ani ni Miles kay gahi kaayo mo bayad og utang ang iyang silingan. Nagdealer man gunig pautang og bra og apparels ug cosmetics si Miles, no? Nindot kaayo nga negosyo, nindot kaayo nga panginabuhi, no? Kay naningkamot gyud, no? Nangutang ang iyang silingan, wala ni problema. Apan gahi kaayo mo bayad hangtod nga niabot ang due date niini sa iyang giangkatan. Gipugos na nila og bayad ug ang ilang silingan apan daghan kay grason sa iyang kasuko iya kining gipost sa social media. Apan wa siya'y ginganlan nga tao. Nasuko ang iyang silingan ug gisulong siya sa ila. Nagvideo ang anak sulod sa ilahang balay kay para ebidensya kuno. Naabot gyud sila sa barangay apan siya ang gibasol sa kapitan nga sad-an kay nganong gipost-post sa social media. Namuna ni ron. Unang pangutana, pwede ba di ay ko makasuhan sa ako ang pag-post sa Facebook nga wala man ko'y tao nga ginganlan dito kung kinsa ang akong but ipasabot. Ako manuoy gipapangayo og pasaylo sa kapitan sa amo ang husay. Okay. Ani manggod ni. Ang kanang mga sayop, di mangguna nato pwede dungagan or buhatan or baslan og lain nga sayop. Ang kanang manggong mga pag-post nato sa Facebook, naapod tay mga tulubagon ana and we have to be very careful kay naasay balaod nga gitawag og cyber libel. Diba ang kanang libel, kanang i-print or imong isulti, kanang sa newspaper or mag-distribute ka, unya nanaot ka, no? Nagparatang ka, nagpakauwaw ka sa usa ka tawo. Now, ang kanang cyber libel is if imo nang gibuhat ang pagpanaot, pinaagi sa social media sama sa Facebook. Now, ang wa man ko nakakita sa imuhang gi-post, okay? Pero kung panangli manggod na ang libel manggod, no, mga higala, dili manggod na ingon nga kay abi wa kay gihinganlan nga tawo, wa kay sa kay usahay maski pag wa nimo gipanganlan og sulti gud ang ihang pangan nga si Tarpulana. Kung pananglitan sa imuhang mga description, sa imuhang mga pagstorya o pagsulti, maklaro sa nagbasa
Okay? Nga way laing but gipasabot ani kung di katong nangutang nimo kanus tarpulana, no, then that can still qualify as libel. Kasabot ko nga usahay magamit gyud ni nato ang Facebook or social media isip usa ka avenue kung asa ta gusto mo pahungaw sa ato ang gibati. Moingon ta nga sa ako amang wall nako gibutang. Ang pangutana manggod-ana, mga ingon-ana, is kinsay mga nakabasa. Kay kung naay mga nakabasa na consummated ang libel. Unya, again, kung maski wa tay gipanganlan, kung pananglitan sa point of view sa publiko or so nagbasa, makahibaw sila nga kinsa na siyang tawhana, that can still qualify as libel. Okay? Ikaduhang pangutana, gisulong ko sa among balay sa anak og nag-video siya kay himuon niyang ebidensya. Gitudlo-tudlo ko og gisinggit-singgitan. Di ba trespassing to? Kay kalit lang silang ning sulod sa among kusina. Tinuod ba nga bay balaod nga pwede ko siyang patyon sa iyahang pag-trespass? Okay. Ang kanang pagpatay nato sa trespass, dili po na siya tinuod ha. Only when na miligro ang ato ang kinabuhi, meaning padong tagi-atake, dili ingon nga kay abinas atong tugkaran pwede na tumpat yun. Kinahanglan sa gyud na agyoy proof, as in klaro gyud nga padong sa kaniya atakon, munang gisalbar og salbaro nato ato ang kaugalingon usa nato, di ba? Mo nang pinapagod sa ato ang tugkaran, di ba? Di nato sa tagaaghigayon. Naabay balaod ana mag-video. Okay, unfortunately wala pa no, pero kung ila po nang i-upload na pakauwawan ka, cyber libel po na. Ikatulong pangutana matod sa kapitan, dili kuno harassment ang ikaso ko nila. Kay wa kuno'y nahitabong harassment, di bagod matawag nga harassment ang ilahang gibuhat sa pagpanulong o pag-iskandalo sa amo nga kami pay ilahang giutangan. Unsa man di ang angay natong ikaso nila? Wa man gikaso gyud nga gitawag gyud natong harassment, no. Pwede siguro number 1 trespassing, number 2 kay niadto sa imong balay. Kung imo maganinginan ayaw og sulod diri, pahawa diri, unya wa mo hawa, then pwede gyud sa moingog trespassing. Ikaduha, kung pananglitan gibaharan ka, pwede coercion, pwede grave threats. Kung nag-record to, pwede gyud ta moingon og unjust vexation or malicious mischief, depende sa mga circumstances nato, okay? Ikaupat og katapusang pangutana, gibuhat-buhatan pa ko nila og fake nga Facebook account nga nagdaot sa ako ang dungog. Gigamit nilang ako ang pangalan o picture. Kung mapamatud-an nako nga sila ang nagbuhat ani, akani. Unsay imong ikaso, pwede gud nimo sila either cyberbullying or pwede gud nato silang ikiha for cyber libel. Kana. Pwede identity theft, pwede gud na nato sila ikiha ana. So ang ako ang advice nimo is kuhai og screenshot ang kanang ilahang gibuhat nga fake account or kung unsa nang ilahang mga gipang post. Unya sa pag-screenshot nimo, siguraduha nga makuha gani nang sa ibabaw kanang nay naka ang URL, meaning kanang https www.facebook.com/blah blah blah number nya / siguraduan na ana kay mao na gikinahanglan sa NBI o sa cybersecurity group, no, sa pulis, sa cybercrime division, para ma-check nila ang account ug matrace nila nga sa imuha gyud di ayon ng silingan ang katong maong account siya gyud ayang nanaot nimo kay kinahanglan baya gyud tag ebidensya. Unya, gentle reminder lang sa ato atanan nga mga avid listeners nga naay Facebook account. Kabalo ko nga ang kanang Facebook account nato ato ana. Pero we have to be very responsible users. Aning ato ang Facebook. Mao nang giingon bitaw, think before you click. Kay dili na siya lisensya nga kay abi imuhang account na atay katungod
or naatay leverage or kitay magbuot-buot nga masking unsa na lang ng atong i-post, dili man na pwede, no? Kay naaman po'y katungod po ang ato ang silingan sa kanang cyber world, no? As netizens, responsible netizens of the internet, kinahanglan po na to respetaran ang katungod sa uban. Kabalo ko nga nakalapas pud siya sa ilahang wa pagbayad. Pero di man pud ta, wa man pud nay lisensya nga magpakauwaw ta or atong dauton or atong ipahungaw. Di man gud kinahanglan makahibaw ang tibuok publiko or ang tibuok world sa ato ang gibati kada adlaw. Dili man gud kinahanglan makahibaw, no, ang tibuok world kung unsa nay mga butang nga naa nato, unsa atong gipaniud to, picturan, no, or unsay ato ang gibuhat kada lihok, di man gud na ingon ana. Nya kahuman og mo posta, grabe ba kita mo filter, hamis kitag naong, ayaw ana. Expectation versus reality ta ani na usay gwapa kay ta uy, bugason mo gud ani niya ngano man ni ay filter, di ba? O ayaw, let's be realistic and dili kaayo ta ma-over sa internet, okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.